Human sa 7 ka tuig nga relasyon, TV host actress Tony Gonzaga ug Derek Paul Soriano engaged na. Ang duha nihimo sa anunsyo live sa The Buzz kagahapon. Matod ni Tony, may propose si Paul kaniya sa ilang balay niya adtong January 21, a day after sa iyang birthday. Sigo ni Paul nga nakahilak siya o nahimong emotional sa dihang miluhod alang sa actress. Very supportive rasab ang parents og igsoon ni Tony nga si Alex kinsa kumplitong naka-witness sa proposal. Matod sa duha, plano nilang magpakasal karong tuiga. Sa showbiz chika, Ganan Agravante.